Naglugsong si Jesus gikan sa bungtod kuyog sa iyang mga apostoles. Mitindog siya sa usa ka dapit nga patag kauban sa panon sa iyang mga tinun-an. Didto usab may dakong panon sa mga tawo nga gikan sa tibuok Judea ug Jerusalem ug sa mga syudad sa kabaybayunan sa Tiro ug sa Sidon. Unya, mitan-aw si Jesus sa iyang mga tinun-an ug miingon, "Bulahan kamong mga kabos, kay maghari ang Dios kaninyo. Bulahan kamong mga gigutom karon, kay kamo pagabusgon. Bulahan kamo nga karon naghilak, kay kamo mangatawa ra unya. Bulahan kamo kun ang mga tao magdumot, magsalikway ug magbugal-bugal kaninyo. Bulahan kamo kun sila mag-ingon nga kamo mga dautan tungod sa Anak sa Tao. Paglipay kamo kun mahitabo kini, ug pagsayaw sa kasadya, kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Kay ang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Apan sultihan ko kamo nga namati kanako. Higugmaa ninyo ang inyong mga kaaway, ug buhata ang maayo alang niadtong nagdumot kaninyo. Panalangini ang mutunglo kaninyo, ug pag-ampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Kung may musagpa sa inyong aping, ipasagpa usab ang pikas. Ug kung adunay mo ilog sa inyong kupo, ihatag usab ang inyong sinina. Kung mao ra higugmaon ninyo sila nga nahigugma kaninyo, nganong magpaabot pa man kamog panalangin? Bisan gani ang mga makasasala, nahigugma man niadtong nahigugma kanila. Higugmaa hinuon ninyo ang inyong mga kaaway, ug buhata ang maayo ngadto kanila. Pahulama sila sa walay pagpaabot nga bayran, kay sa ingon niini dako ang ganti nga inyong madawat, ug kamo mahimong mga anak sa Labing Halangdong Dios. Kay siya maayo ngadto sa mga dili mapasalamaton ingon man sa mga dautan. Busa, pagmaluluy-on kamo, sama nga maluluy-on ang inyong Amahan. Panghatag kamo sa inyong isigkatawo, ug kamo hatagan. Madawat ninyo ang hustong takos, ug sobra pa gani nga mag-awas kini. Ang sudlanan nga inyong gamiton alang sa uban, mao usab ang gamiton alang kaninyo. Ang maayong tao, magsultig maayo gikan sa maayong mga butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Apan ang tao nga dautan, magbuhat og dautan gikan sa mangilad nga mga butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Kay kun unsa ang anaa sa kasing-kasing sa tao, mao usab ang iyang isulti. Hatagi ninyo ang tanan nga mangayo, ug kun may mukuha sa inyong butang, ayaw na kinig bawia. Buhata ngadto sa mga tao ang gusto ninyo nga buhaton nila nganha kaninyo. Ayaw kamo paghukom sa inyong isigkatawo, ug kamo dili hukman sa Dios. Ayaw pakasad-a ang uban, ug kamo dili pakasad-on. Pasayloa sila, ug kamo pasayloon usab. Nganong nagtawag man kamo kanako 'Ginoo, Ginoo,' nga dili man kamo mubuhat sa akong gisugo kaninyo? Ipakita ko kaninyo sa unsa mahisama ang tao nga moduol kanako, unya mamati sa akong gisulti ug motuman niini." Nagtudlo siya sa mga tao ug nahibulong silang tanan sa paagi sa iyang pagtudlo kay may gahom man ang iyang mga pulong.